Shop. Delivering happiness. Isa may kauras nagtuyok, kontak siya. Tulong. Pa-receive lang yung ma'am. May picture sa mo ha. Tama ko dito, ipaton. Sinay tao diri sulod yan ha. Ayupin naman, tanawa lang. Sinay shark diri. Surprise! Nasakpan ra gyud. So mama, yung hapon, happy 6 months sa sa inyong ano niingon magkag hala si Cookie gyud lagi. Kasi naay ka man sari ha. So pila-ila dai mi mama ko si MM and kani si Abby. We are from AM Bigos Flower Shop. So nami diri karon. Ibalik mi karon ganina 1 hour sinuyok-tuyok. Wala man siya yung mensahe, abot lang niya, nagdali siguro siya or busy siya. So ikaw na lang, unsa may mensahe nimo para sa iya ha? Thank you. Wala ko ga-expect nga yung ano diyan. Abi na ko nakuy ko Apay trip to Europe. basta thank you. Di man sorry. Thank you ano. I love you, Chala. Yung nag-request man siya pasayaw na kag TikTok. Dili ko. Sige, picture happy Mansari. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon ang Bigos Flower Shop lang doon